Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanan no. Kumusta? Adlaw dahil karong Miyerkules no, March 11, tuig 2026 no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. Sa dili balay no, shout out ay ko no sa tanan nga nasunod natin tramahan no. Salamat kayo sa pagbaybay, mga ka-followers no, mga ka-listeners. Karon no, di na maglangan niya ang naing sumpay ng Sigilanon na sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Part itatano, mga ka-listeners, no? Kinsay sa sakripisyo. Mananatin. Dili na ko niya balibaran sa sunod nga mananghid kong Tito Jason. Way tip-tip, oy. Oh, Pahuman na lang og eskwela sa Carmina. Wa na kay problema. Makahimo ka na sa pagpanguyab niya. Gaya pa na eh. Haw, ngita kag lain. Ha? Unsam di ay? Nay, Oh. di ko eh. Naikuan ba ka na? Ah, Nakigiandam nga snacks parang Carmina? tangi ka dolor. Sila ko day mo gani. Di na eh. Gumingaw na kong anhi. Mo nang mikuyog na nang kong Carmina. Unya ka di man gustos dong Jason nga mamisita kang Carmina. Huwag ko mamisita Carmina na eh. Mikuyog ngod ko niya. Lusot gyud ka na. Karon ha, inig-abot ni dong Jason ha. Tanawon ko kung sa imong itubag sa gayon nga mangutana siya. Oh. Nganong ni aka. Nay, laban ni sa ko na eh. Sa unang god, gimingaw na mugod kong makigsulting Carmina. Wa pa gyud mo matagbaw sa eskwelahan? Kadiyot raman may magsturti dito. Kana ramang mag-recess. Nya kadiyot ra sa gayo. Nay, asa naman snacks? Ay, huwat oy. Ah, Nigbalik ni Carmina, hanapan ako paggawas ng snacks. Oh, ni aman lagi si Franklin. May kuyog man siya nako, ma. Hangtod pagsakay na kong jeep. Ayaw lang siya padugaya, nak, ha? Tingaling maabtan siya din ni Papa ni mo. Masuko din si Papa, ma, kung mamisita si Franklin. Kuan. Mao iyang gusto nga way makatugaw sa imuon niyang pagtuon, nak. Mula ka masab na siya dayon, ma. Parehas ba aming duniton anan? Ambot sa ng Franklin, uy. Wa naman mo anhid kung way klase pagkaugma. Bitaw sad. Sagdi lang, ma. Iniguman na mo pangaon og snacks. Ako din siyang papaulion aron, dili maabta ni Papa. Ako lang siya pabalikon ini ka Sabado. Kuan, nak. Maayo pa tuod. Maayo pa tuod nga papaulion dayon nimo si Franklin human sa inyong snacks. Kung Sabado, ma, dili masuko si Papa nga mamisita din ni si Franklin. Oo, nak. Sige na, nakaw na. Atoan na si Franklin. We Frank, ayaw pagdugay din he, ha? Giingnan ba kung dong Jason nga dili ka pabisitahon din he? nahibawa na si Carmina nay. Ambot lang. Pero di ba giingnan ka naman dong Jason nga dili ka una mo anhi aron mamisita ni Day Carmina? Ibuong bitaw ko nay. Ay, di pa sad gud na ngilaan ang pagdili ni dong Jason, God. Parehas man god mo nga nag-eskwela pa. Maayo gud nang way makatugaw sa inyong pagtuon. Nananghid na hinon kong Tito Jason nga manguyab ko ni Carmina. Gibawala na hinon kong mamisita din eh. Siya ko'y bay. Siya ko'y po nagbinoylos. Kinsay nagbawal ni mo, Franklin? Nga dili ka magkabisita din eh? Patay. Niya di kamin? Gidid ano di ka mamisita din eh? Kinsa may nagsugo, ana? Kuan min, kanang si Papa ni mo? Nga naman ko no? Pagbananghid na ko nga manguyab ko ni mo, gidid na hinuon kong muanhi. Unsa? Nasuko kang papa ni mo, Day Carmina? Nasuko ka? Wa man na eh. Uwa ka masuko min? Nga nung masuko man ko, nga alang man sa akong kaayuhan ang gibuhat ni Papa. Gusto siya nga way makabaldas sa akong pagtuon. Musugot di kamin, nga dili na ko makabisita ni mo din eh. Nga nung di man ko musugot nga, dili pa masagog gusto makauyab ko. Dili di ka ganahang makiksulti na ko. Sige na bitaw tag istorya dito sa eskwelahan.
Franklin, tumana lagod ang gusto ni Papa. Aron, mahinayon gid ang among trip to Hong Kong. Mura din ay imong tuyo, min. Ngayong dili sa kagustong makabisita ko nimo din, My God, Franklin. Dugay na ko nangandoy no nga makaadto kog laing lugar gawas dinis Pilipinas. And this is my biggest chance. Nga sa pag-college niya na to, doon ako ikapanghambog. Paita. What? Oo, waman. Hala, Franklin, uy. We're just friends. Inaghuman sa itong moving up. Mahimong dili parehas ang eskwelahan nga atong enrollan. Kay, tagsarabay ang nag-offer niya ng senior A ug B. Og, makakita na sa kong imong best friends. Oh, lisod ba ko ng sabtun? Oh, di man hinuon. Nakaraman day na. So, ayaw pag sentimental. Hala. Aron dili mo mag-sentimental diha. Pag-wait mo din ha, kay ako nandado ng inyong snacks. Oh, nga numitindog man ka? Mupauli na lang kami. Dili ka muwat sa snacks nga gikuha ni Nay Milay? Dili na lang. Nahibaw na kung ano mo pauli ka na. Hadlo ka maabtan din ni Papa, no? Di man. Nga mo pauli ka lagi? Naguguhago lang kanina Nay Milay. Param sa to nimo. Gisakitan lang ko. Ha? Nga nagisakitan man ka? Wa gid ay bili para nimo ang akong effort nga magkaduol tamin. Kanang magkahibaw-an na itas atong gibati pa. Uy, Mamisita ko nimo. Aron nimong mailhan ang matuod kong pagkatao. Namisita ko nimo aron ipamatuod ko nga tinud-anay ang akong pagbati nimo. Og usan man nga niya ako sa inyo. Daygan ka lang nako sa matuod kong gibati, min. I love you. unsa? Mao na'y tinuod, min. Mananghidon na akong papa nimo nga manguyab ko nimo. Pero iya na mininuon ko giditan. Kay gusto magid ka nga daygan ti kas matuod kong gibati nga naayod ka din sa inyo. Mo hinungdan nga nangisog ko anhi. Hello. Min, I love you very much. To the moon and back. Iba man lang nagimemorya, Franklin, uy. Ha? Ganda kong title ana sa salida sinia. Mamunay tinuod akong gibati ko. Pero Franklin, uy, wagit sa kuna-una ka ng uyab-uyab. Maugi hangyo ni Papa nga, humano na akong pag-eskwela. Mauga ni nga, mihangyo siya na ako. Nga dili una mo apel ng uyab-uyab. Pero ma-focus na ko akong pagtuon. Maumag gani, nga akong premyohan og trip to Hong Kong. Tungod kay gisunod pa na ako ang iyang gusto. So, kanang imong pag-atubang nako, min. Huwag yun na pagbati, parehas akong gibati nimo. Friends naman good ba nga akong pag-ilan nimo? Ug ang pagdawat ko nimo dinhi sa bay, kay na tungod kay best friends lang duha. Ganong ingon lagis nanay Milay nga kung panguyaban ka, gusto nimo nga anhigid sa bay musulti ang lalaki sa iyang gibati diyan nimo. Kana ko yung ready na ko nga musod og relationship. O niya kay dili pa man ko ready, Franklin. Sorry lang gid kaayo. Nadalang gid ka sa hilos imong amahan. Uy, ayaw ba pasingilin si Papa, ha? Dili haylong yung gibuhat nako. Kung dili gihatagan lang ni konsuelo akong pagpaningkamot, aron makahumagi ko sa akong pagtuon. Sorry. Ang agi ka mga yung sorry, Franklin. Kay dili tinuod ang imong duda sa akong amahan. Og maayong masayod ka, dili ko ibaylo nga akong amahan kang bisang kinsang lalaki. Bisag mahigugma ka na. Bisag mahigugman ako. Ako lang gihapong agdon si Papa. Niyan na ang inyong snacks. Salamat lang, nay. Adto na to. Ha? Ay,
Mainit pa ning pancake kung namulakaw ka na. Salamat na lang, Nay. Uy, uy, uy. Kung nilupad na lang, nilupad. Nga na to siya, day? Bahala to siya, nay, uy. Naiubos ko no kay wala ko hatagig bilig yung pagbati nga rin ako. Kay midiga na di ay. Iya man kong giingnan nga, I love you, nay. Ala! Ala! Ngano ka, nay? Ala! Daan pagyud ko atong tawahan na. Nagrigor gyud tingaling una-una adto. Moong miani siya ganina. May anhi day si Franklin ganiha? Uy! Unsa may yung tuyo? Amot lang sa atong tawahan na. Wag yun ko kasabot. Bahala siya, uy. Malas lang. Wa siya kaon sa lami ang pancake nga luto ni Nanay Milay. Kuyawan ako ganihagang, uy. Gano man? Nahibaw naman si Carmina. Nga imong gididaan si Franklin nga mamisita din, he. Ha? Wa man gud makabantay sila sinang Milay og Franklin, nga duol na si Carmina nila. Sa dihang nagiskot sila sa imong pagbawal. Wa man ka masuko nako ang akong anak. Wa man hinuon. Oh, salamat hinuon nga nakasabot si Carmina sa kong tumong. Mato din ang Milay. Iyang gipangutana si Carmina kon nasuko ba siya nimo. Kay imo man gibawalan si Franklin. Iano raman sad nga mitubag ang imong anak ngano kunong masuko man kuno siya. Nga dili pa man siya gustong makauyab. Kay dili kuno ka gusto. Epektibo kasi ang paghatag na kong konsuelo sa atong anak, gang. Pero gang, magbantay gyud ka gang. Ha? Ano sa may akong batayan? Namong ang atong anak nga sa higayon nga mubati na siya gugma. Wa na'y makapugong niya. Bisag ako? Bisag kinsa lagi. Aw, bahala na. Basta na siya manguyab sa pagkakaroon. Nak, I have a good news. Unsa na nga good news, ma? Nakakontak na gid kog plane nga dunay promo, nak. With hotel accommodation pa. Wow! Yay! May na yun ginaiwi sa Hong Kong. Lipayas akong anak, ah. Of course, Manu. Kano sa amin na, ma? 3 days after sa moving up nimo. Oh, kung mao na gang, siguro agyod. Aron sa ako naman yung pag-file og vacation leave. Magmingaw na unya mi din he. Ha? Ayaw ka bala ka ni anak nang. Makamao naman ka mo gamit sa imong cellphone nga touchscreen, di ba? O mag-video call lang unya ta. Bitaw, nay. Og sa among pagpauli, ayaw ka bala ka. Daghan ka pa sa lubong gikan namo. Yes! Hong Kong, here we are! Ay, na ako sabay nahitabo ni mo. Kagkamay ko di mo gikaon. Ay, Franklin, ayaw ko tumagang panghupaw, ha? Kinahanglang tug-anan ko ni mo. Unsay imong problema? Gibastid na gid ko, ma. Ni kinsa? Ni Carmina. Uy, nangulitaw na di ay kaniya? Ganiha, dito sa ila. Pero, wa siya musabot sa kong ibati, ma. Ay, anak, ayaw lang gud pamugos. Ka mga bata pa sa ninyo, Franklin, nga musud ni anang butanga. Unya kay, nahigugma man ko Carmina, be. Ay, tingalig dili ba nagugma ang imong gibati? Tingalig infatuation lang na. Mama, salwi. Happy na ako mo-graduate, ma. Unya, infatuation na gihapon ang akong ibati. Dili, uy. Gugma na gid, ma. Gugma na gid ni. Love. Ay, naku ni mo, naku Franklin. Moagi ka pag senior high A o senior high B. Una ka pa mag-college. Nganong day, ma? Kung mahigugma. Ano day, magminyo dayon day na. Dili man tingali. Franklin, As tindot mo nung tama nga, doon na tayo uyab. Aron, doon na ko'y inspirasyon sa akong pagtuon. unya kay gibasted ka man ka ha. Dako nga akong pagtuo.
na nahaylo si Carmina sa ilang pag-adto sa Hong Kong. Anak, ang gugma dili mo katudluan. Tingalig dili sab si Carmina para cute nimo. Nganom lagi kung magdungan mi kaon sa resis mo. Ganahan mo siyang makidungan ako. Ay, natural, kay suod man mong higala. Tabangi ko mabi. Sa? Tabangi ba kong pasabot ni Carmina ba? Nga kung magkauyab yung duha. Dili man nga magminyo dayon mi. Ikaw ba? Tuga-tuga kang panguyab, unya magpatabang ka. Huwag gani ko makaila ni Carmina. Sige lang. Dalun di ka sa skulahan ma. Aron, ipaila-ila ti kang Carmina. Hoy, Franklin, ayaw kong kabuang ha. Gibasted ka man kahang Carmina. Pagitag babae nga dili mo busted nimo. Sa ato ba di ma? Dili gid ko makatabang ni ako problema, ha? Unsa malagi akong ikatabang nimo? Kung di ka mutabang na ko, ma. Dili ka na makakita na ko. Unsa? Si Carmina mo yung kipitig sa kong kasing-kasing, ma. Siya ay ako gihigog, ma. Tungod lang ni Ana babayhala. Wadaan mong bili ang mga tao nga naninguha sa imong kaugmaon. Wala gilaing bililhon alang kanimo. Kadto ra gyud si Carmina. Og ako nga mo'y mibuhi sa akong kinabuhi. Aron ka lang mataw ni kalibutan. Imo na lang isa likway. Di ba, ma? Ang mama magid mo ay unang makasabot sa pagbati sa iyong anak. Tinuod na. Kana kung makatarunganon sab ang maong pagbati. Pero usa ka babay. Giduo ko nimo, Frank. Batanon ka pa. Daghan pang mahitabo sa imong kinabuhi. O daghan pang babay nga imong mahimamat. Nga angay sa imong gugma. Sorry, ma. Sorry. Pero, ambot, ako bang malimtan si Carmina? Ayaw i-focus ang imong mga mata kang Carmina. Daghan pang mga gwapa nga imong makita. Halabaw sa tanan. Ayaw gamitang imong kasing-kasing ning higayuna. Maoy hinumdumi nga ang atong panghuna-huna, ang atong utok, gibutang pagtuyo sa labawng makagagahom, ibabaw sa atong dughan. Aron dunay makapugong sa imong kahuyang. Anak, usahay ang gugma, malimpungon baya. Gamita sa pagkakaroon ang unsay makaayo nimo. Ayaw pa daog sa kahuyang. Sa imong pagbati, anak. Isagun saon ko balik-balik ang mga tambag ni mama nako. Pero diligid. Diligid ako. Malikayan si Carmina. Makatanaw mo ko niya eh. Wato lang ako sa mong room eh. Franklin! Isang piko ni Carmina. Uy, Franklin! Buang mo ko eh. Buwat agad ko! Oh, yung giling kasing-kasing ko na. Mihunong di ko. Kausa lang tawag niya. Uy! Ang bugiro gud nimo. Ha? Ano nga bigiro mo ko? Naibaw ko, oy, nga nakakita ka na ako. Pero may dali kagyog lakaw. Oh. Maayo na lang gani kay imo kong gihuwat. Ano ko makita ni Bugod? Mo ganing mihunong ko pagtawag ni mo na ko. May dakang pa sa lubong? Wa, kay dugay kong nakamata. Sus? Ingna lang gyud nga ni mouse ka. Anong manimaos mo ko? Kay dili ka naman makabisita sa amo. Okay ra, uy. Naman siya dagang pagkaon sa kantin. Ay, gud pag binata, min. Ha? Ibaw ka gid unsay tinuod hinungdan. Anong mibati rong kog tuong kaguol? Ikaw may hinungdan. Nganong ako kayo magpasinginlan? Ikaw ay may bastid ako. Tungod kay gibastad ka na ako, big issue na para nimo. In love gud ko nimo.
Ikaw rin permina sa kong damgo. Kanang matuko mga bii. Uy, mauta sa mga dungog ang imong kisulti, uy. Kibaw pa na ko nga, mo na imong isudya na ko. Wa ka na lang ako, tawag ka. Ayaw ko sunda, ha? Ayaw ba yakyod? Nasuko noon. Ang kago ay, wa sa busunod. Mahala ka diya, uy. Nga naman di ako dirita mag-open in Negersas. Ako may akansi nila. Ako? Sige lang tanaw ni Carmina. Pero si Carmina, kusukay mo bahakak. Nakauban ang iyong mga classmates. Murag yun, nagpalagot ako. Ako nalay ados kantin eh. Og, adto na ako dito mag-snacks. Ben. Di na gid mamisita si Franklin ni Carmina. Di ba, imo namang gidid as Franklin nga magto pa sa inyo? May uban gid ang kanahan ni Carmina gahapon. Og sila pagsulti ni ng Milay og Franklin, naabtan sila ni Carmina nga nakiskot sa akong pagdili niya nga mamisita sa akong anak. Kanya, o sa may reaksyon ni Carmina? Wa lang. Walang. Oo. Gisabot ko no ni Carmina nga ako tuyo. Namugos ko no si Franklin hangtod nga nasulti ang iya pagbati nga to sa akong anak. Gibasted ko no dayon ni Carmina. O sa may gibati ni Franklin? Oh, natural. Nag-uol. Wa gani ko no ni mukaon sa giandam nga snacks ni nang Milay. Kung nalipay ka? Natural nga malipay gyud ko. Wa na'y babag ang akong tinguha ni Franklin. Busy naman kay Kaday. Sige lagi kang lakaw. Akong gi-follow up ang among trip to Hong Kong nang. Dili ko gusto nga mapalpa ko sa among plano ni Jason Good. Oh, doon na naman kay date ang inyong paglarga. Doon na. Pero wa pa ko maka-file og passport para ni Carmina. Oh, kamusta dong Jason? Doon na di ay? Doon na naman ming duha nang. Kato din gipakuyo ko ni Jason sa iyang travel sa Japan. Aw, hinuon. Ako pang susihon kon wa pa ba ma-expire ang passport namo. Ay, sabad nakagwa nga. Na, simbakog di mo madayon. Nakasiguro gid ko muhilak ang inyong anak. Maugid nang. Pero dili man hinuon istrikto ang Hong Kong nang. Ay, kanindot. Pagkabulahan, baya ninyo, day. Swerte gid ko nang. Nga si Jason mo'y ako nabana. Ma, nang hambog na rin ako sa mga classmates nga, mga tatag Hong Kong. Ang problema ra gid sa mao na tong trip nak, mao ikaw. Ha? Nganong ako man? Mukuha pa man kog passport alang nimo. Pero, dili na lisod, ma? Ah, sige lang. Ugma, manlakaw ta. Atong adtuon aron makakuha tag passport nimo. Sige, ma. Go! Wa kay examen ugma? Sa sunod adlaw pa. Para na sa mo ang moving up na exam. Oy, nga ni amang ka? Wa mo gud na ako makita si Carmina sa eskwelahan eh. Doon na siya sakit. Mau may absent siya. Oy, simbako, huwa tahon, oy. Unya anong may absent man siya? Ay, nakuyog sila, si mama niya sa agency ko no to para sa paglukat og passport. Mudayon biday si Carmina. Hindi man. Nakuyog ba niya mga ginikanan? Dong, lahi gyud ning dunay kwarta, no, Frank? Samot na gid ni. Ang sabi samot? Ngaway klaro ang akong pagbati ni Carmina. Uy, noon sa man taon ka. Nagdahon pa di ay ka nga unahon ni Carmina ang iyang heart kaysa ilang banding sa iyang mga ginikanan. Hala no, Frank, no? Aeroplano ko isakyan na lang tulo pa ingos Manila ug nga to na sa Hong Kong. Nay, gaya ko sa imong cellphone number. Ano man? Ako nalay mo dagiton, Frank. Nanay sa di. Maayo nang doon ako'y number ni mo ba aron makakumusta ko ni mong Carmina. Ang sagan?
makapangumusta ko ni mo Ah, Carmina. okay. Kaya ra. Nga naman day kung ikaw na liman na wag Carmina. Nagtuod ka nga, tubagon ko Carmina, nay. Dili, uy. Nay, sige na, be. Tagayin ako sa imong number. Pa, dito lagi mo si Mama sa agency. Gi-interview ko. Good. Huwag ka kuyaw eh. Tarungan na bag ang imong anak, gang. Unsa ra ba sa gusto pangutan na hama, uy? Sa ilo lang magutong tubagon. By the way, nagkita mo si Franklin sa eskwelahan? Ganiya, wa. Kay may absent man ko. Gago tawan na. Wala gid magtagpa sa lubong ug wa pagi ko tagda. Mhm. Nga naman, nak. Wa ko tagda. Kaya ako ko na siyang gibastad. Nagpaila lang ginanak nga dili tinud na iyang gibati diyan nimo. Bahala na siya, uy. Nga na nawili gid ko siya pa sa lubong. Siya na lang niya. Anak, tahura lang po ang gibati ni Franklin Good. Gisakitan ko siya. Kung gisakitan di ay, magbinata di ay. Gang, Kana din andan niyang buhato ni Carmina. Unya abi kay gibasted. Wa niya ipadayon. Binata na gang. Ugma. Paibugoy yun ako si Franklin nga nakaadto na kong agency kay gi-interview. Hapit na gid among moving up, ma. Unya, Di na gid may makita si Carmina. Kay mularga naman siya sa Hong Kong. unsa man, adto na mo eskwela si Carmina? Dili mo eh. Murag, 1 week naman tingali sila dito. 1 week. Unya ingon na ni anang imong kahigwaos. Mura ka magdawad ang paglaom ana oy Franklin. Ha ako pa nimo no. Ayaw na lang patugat-tugag sud anang love life mintras tanto. Kuyaw ka. Ha? Anong kuyaw man mo? Mura kang namatlian og iring sa paglarga ni Carmina. Usara man din sila kasimana dito. Love maguna ko siya, ma. Unsa man day mahitabo nimo? Kung magkauyab na mo, unya magkapuwag. Magpakamatay ka di ay. Ma, siya ray apple of my eyes. I-focus o ng imong panahon sa pagtuon, oy Franklin. Kalimti o na ng imong kasing-kasing. Niya ako sa gawa sa eskwelahan. Nakasiguro ko nga may pauli na si Carmina. Igmaton ko nga akong mga mata. Aron makakita gid ko ni Franklin. Dili ko yusikan kay hikayo na. Huwag mausik ang akong pagpaabot. Ya, migawas na si Franklin. Mugawas ko sa auto. Ug aron dili siya makalikay. Ako siyang akbayan. Pa Jason! Oh, si Carmina. Oh, di malas. Nagdagan nga nagpaingon din si Carmina. Nialagi ka pa? Iwan kong kuhaon? Ha? Oh, yes, iha. Gihapitan na lang ka din kay mausay akong pagawas gikan sa trabaho. Oh, dali na iha. Sakay na. Buwang na. Gusto ang das Carmina. Pero nakasab di ang iyang amahan. Nag-atang niya. Dali ko biya din eh. Gidabu-dabuhan ang akong dughan sa kulba. Gisakitan ko maayo. Dili ko makaantos ka maghunahuna nga. Human sa among moving up. Dili ko na makita si Carmina. Sakita eh. Timing gid ang imong pagkuha na ako kaay. Igutom ko. Ayo ka balaka. Andaman ka bagid permig snacks ni nanay ni Momilay. Ay, gimingong kog fast food chain pa. Ganahan sa ko makikuyog ni mo. Kay kung doon ako'y classmate nga, makita sud sa fast food chain. Proud kay ko mo introduce ni mo.
my loving and good provider, Father. Oo na, sige na. Your wish is my command, my darling daughter. Thank you, Pa. Tingalig man luotos mama nimo kung masayod siya nga kita rin mangaon. Of course not. Pinangga masigog kong mama. So, dili ba hitabo nga maluod si mama? Sige na. Okay na. Oh, naikinam ni mong fast food chain. Mayo kay dunay parking lot ang maong tindahan. Here we go. Wa pa man si Carmina, Nak. Bitaw day, no? Ingon unta rong orasa, niya na siya. Oh, tingis day Carmina na ron day. Nanawag nga nung nadugay siya. Si Agid may nanawag nang... hello, Nak? Nganong natukay man ka? Kaubanan ako si Papa, Ma. Nag-date ming duha. Oh, really? Uy, inyo kong gibilin, ha? Kung gusto ka, Ma, pasa na lang ni Papa. Di aragod mi sa fast food chain. Kay gigutuman ko. Iya mo kong gihapit sa school. Maayo hinuon, Nak. Moapas ka, Ma? Ayaw na lang. Kuhaon ka diha ni Papa. Nak, anogon ang giluto ni nanay nimo. Adobo og sinigang. Wow! Ako man ang paborito. Sagdi lang, Ma. Dili mo palapit diri sa Papa. Okay ra, Nak. Nalipay sad ko nga gikuha ka diha ni Papa nimo. Nabala ka ba ako kay dugay kami pauli? Mo bitaw nga ninawag dayon ko. Sorry, Ma, ha? Ako nang gihago si Papa. It's all right, anak. Gigutom ka man ka, ha? Enjoy mo, ha? Unsa man iha? Ready ka na sa imong moving up? Ready na kaayo pa. Kunya, may bago ka ng sinina alang sa maong okasyon. Wa man kinahanglan ng bagong sinina, pagod. Kay uniform naman ang among sulobon. Dili magid ko na graduation ang tinud-anay nga graduation after our senior high B. Mao ba? Tampong ba agad anak pa, ha? Of course. Ikaw pa. O sige na, tiwasan na nimong gikaunak. Uy, may nanawag man sa akong cellphone. Kanus ka ko makabato ng caller, ha? Hala, no? Uy, ang ako man din ni caller. Dali asang nanawag. Oy. Hello? Nay, niabot na si Carmina diha. Wa pa man. Nagkuyog to sila si Tito Jason. Mihapit man si Tito Jason sa school. Ang ano wa man ka muuban. Nanay sa day. Muuban day ko nga, wa man ko imbita ha. Bitaw nay. Maipaggawas ni Carmina pag abot ni Tito Jason. Baba. Salamat sa imong pagpahibaw, Frank. Paita. Di ko makaanha diha, nay. Kisa ingon, Ibastid mong Carmina. Muanha pa day ko. mangita anong kaglain. Dili na eh. Ingon si Mama, unahon ko nga akong pagtuon. Una ko manguyab. Oh yes, mao ginayangan nimong buhaton, Frank. Mga bata pa man sad mo. Daghan pang mangitabo sa inyong kinabuhi. Pero love gid ako sa Carmina, nay. Uy, mag-uol na sab ka. Samot nga di ka malimot hindi Carmina ni mong kalaki. Dili na ko mangita, nay. Kung dili di magkadayon si Carmina, magparik na lang ko. Unsa? Nay, wa pa man lagi ka mag-ilis. Ha? Dili ka mo ban sa amo ng moving up? Unsa man gud na? Kani adto nay kanang wa pay K-12 mao ni graduation sa high school. Karon kay naa na may senior high A ug B. Moving up ni tawag sa makatapos sa grade 10. Ay, pagkahasol, bayaron sa pamaagi sa pag-eskwela. Nagdugang-dugang lang sa gasto sa ginikanan. Mao gyud nay. Pero wa man tay mahimo nay. Kun ang gobyerno nay magbuot. Sige na nay uy. Pag-ilis na aron makauban ka na mo. Uy, hala, kinsa may magatiman sa pagkaon din, eh? Ingon magud si Papa nga ato lang ta mag-celebrate sa gawas. Nahala. Hala, sila nalay akong palutuon para sa ilang panihapon. Pahumot nay ha. Mahalin day ko ini.
Unsabay nahitabo nimo, Franklin. Nga nagsigi ka man lang panghupaw. Wahi noon ka malipay nga nakahuman gyud ka sa imong grade 10. Si Papa di ma, dili mo tambong. Ay mo tambong, uy. Adto ra may magkita sa eskwelahan. O, sige na. Ayuhan na ng imong buhok. Ay, nawa ang imong kagwapo da. Magkita ron mi si Carmina. Pero, way tagdanay. Anong dili ka masabot agad niya? Iyak kong gibastig. Jesus, para ka na lang. Wadaan mong bili ang kadugay sa iyong panagigalaay. Ayaw na buhata ha. Lalaki ka, Franklin. Busa, kinahanglan ikay mo da sa sitwasyon. Bahala na lang ni ma. Gwapo na ko, gang. Pero may man ko kang gwapo, gang. Ikaw naman sa daig-daig na ako, gang. Ang gipalit akong bracelet. Ganun man mo sulo ba? Ako ang taning ipasulob ni Carmina, gang. Imo man ha. Ikaw mo akong gipalitan, ana. Kinalan nga ikaw gimusulob, ana. Di mo ko'y gipalit para sa tong anak. May palit ay ka, gang? Gitagaan mi sa mong incentives gahapon. Ya, mo ni akong gipalit. Surprise kung tani sa atong anak. Ma, wako mo bang once, Papa? Ablihi ang pultahan, nak. Og so, dire. May sorpresa si Papa nimo. Doon na surprise para nako pa? Dali, nak. Dool di rin ako. Kita ka ini? Unsa may sod, anak pa? Tanawa. Wow! Kanindot sa bracelet! Ternos akong kwintas! Og dili kay kanaaray imong maangkon, anak, kung makagraduate ka na sa college. Mag-graduate di ko sa college pa. Ma, at mo dito lingkod si Papa og Nanay Milay, oh. Kaya mula ko sa among seksyon. Gikamay naman ko sa mga advice. Day, Carmina, ayaw taon mi ibutang sa layo, oy. Kay dili unya may makakita ni mong pasok ka. Dali mo, Nay. Pagitaon ta magpasto nga, dali ko niyo makita. Tawagon ka din ako ngan. Pakpak, tinagkusog niyo. Singgit pag yun ka, day. Gara sa bisnanay, ay. Wa mo lagi na ako makita si Franklin. Nangita kita kang Franklin, gang? Siyempre. Friend good siya sa atong anak. Dali na mo, pa. Ay niyo pangita si Franklin, oy. Kamitago na to. Hadlok na makakita na ako. Char. Siguro agyo daw nga duol min nimo day haron amo ka day makita ni paso nimo. O lagi, Nay. Ma, hapit na day magsugod. Wa pa man lagi si Papa. Ay mo anira lagi siya. Ma, niya pa yung ni si Carmina. Aha. Men, ginihara mo? Dili pa daw kay. Ang ako mama day, si Mama Pita na ko. Ma, mo ni siya si Carmina. Ay, kagwapa ni mo, Inday. Salamat, Tita Pita. Ang imong mga ginikanan ni Ana? Ni Ana, Tita. Tawas na itong tapita ay. Ma, di nilang kalingkod ha, aron makita ka na yung Papa. Duha man na. I-reserva lang ang usa ni Papa. Muuna ko ni mo, Franklin, ha? Ma, papagid si Carmina, no? Karon, makaingon ka gyud nga may katarungan kong mabuang tungod ni Carmina. Kinala makakita ko higayon nga makaduol ko ni Franklin. Doon ako'y regalo para niya. Hain naman ka to siya. Pa, Oh, nagunsa ka din eh. Kuan, nagpalayo lang ko sa kasamok, nak. Ganyan raw nakita si mama ni mo.
manlakaw na ta. Mau ba? Aw, sige kay gigutom na sab ko. Tito Jason. Oh. Kung mama, si Mama Pita. Ma, mo na yung gingon nimo si Tito Jason. Papa ni Carmina. Glad to meet you, sir. Sir God. Unsa man na Sir Kador? Ug sunda ang uban pang sumpay ng sugilanon kasinuwat ni Bibi Parida sa Likado. Insay masaksak sa siyo, pag-helpay ko no, og subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpamuna.